Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabay na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga paghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang kog Carlo, 16 anyos, taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. At tingaling lain-lain ng lampang pabay. Ay, di naman ba rin sa kapinito? Kuya, kajit lang. Oh, asa mo ka? Sa. Unsa kayo mag-ingon? Oh, tinga naman. Masukto ka nga. Tinuod mo sad. Adi ay? Ah! Ka! Ha? Justin! Justin, gusto na, oy! Justin! Unsa to? Boy, gusto na! Pasensya na nga, gipatawag ta ka, ma'am. Nakasabot man sad ko, ma'am. Og hatagi pa intahan og laing chance ang akong anak, ma'am. Dili gyud maayong gibuhat ni Justin nga to siyang classmate, ma'am. Pwede siyang ma-expel tungod siyang gibuhat. Pero ma'am, siya mo ikaw na una. Iyang gisong nga umanghod. Gusto na, Carlo. Ma'am, pahangyo ako. Hatagi una og chance ang akong anak. Isaad na ako, ma'am, nga dili na ni mausab. Okay, ma'am. Just make sure nga dili na gyud ni mausab, ma'am. Or else, wala ko'y laing chance nga ikahatag pa niya. Justin, anak, walang unta ka nakig-away. Magkalagot man gud ba? Asa man day among papa ma? Kuan. Ug nganong dili man may parehas og apelyido ni kuya ma? Ug nganong wa man siya dinhi uban nato ma? Mga anak, hinahinay lang mo sa inyong mga pangutana. Ani mong ni. Gibuang ko sa inyong amahan. Unsa ma? Ha? Iya kong gipatuo sa una nga ulitaw siya, pero di ay, dako siyang minyo. Ma, Naibaw ko ni ana sa diyang gimabdos parang tika Justin. Maong wa na ko gipadani mo ang iyang apelyido. Kay kung naibaw pa lang ko, dili unta mahitabo Carlo nga apelyido sa imong amahan mo ay imong dadon. ma, Pero Carlo, Justin, nga anak, mahal ta mo. Huwag mausap. Bisag unsay mahitabo. Mahal mo sa inyong amahan. pero nga naging wa man siya dinhi ma. Dili ingon ni anak kasayon mga anak. Dunay asawa si papa ninyo. Mao nga naglikay na lang siya. Ma, oh, Justin. Anong wa man ka matug? Murag lamang ikag ginahuna. Nakauna-una lang kuya ba? Unsa kay feeling no? Kung naapas papa dinhi uban nato? Justin, Hindi, mabot si mong hunahunaya nga pangitaon si papa. niabot man. Pero baoy sige sulti ni mama nato nga dili gyud na nato buhaton. Yo, Mm. unsa kag pangitaon nato si papa? Nya, di lang ta magsaba ni mama. Justin. Nakasabot ko sa gibati sa kong manghod nga murag nahingawa siya sa presensya sa among amahan. Nga bisag kanusa, wa gyud namo masinati. Nagtubo man gud mi nga si Mama ra mao'y pirming naa. Mao nagplano mi sa kong manghod nga pangitaon siya nga wa mahibaw si Mama. Gusto man gud mi nga makaila pud mi niya. Bisag unsa ni among gibuhat nga pag-search niya sa social media, pero kasagaran mga scam. Hangtod nga naay ni chat namo nga babae ug nagpaila nga kaila daw silang papa. Unya, kami di ay ang anak ni Maribel. Oh, Ikaw ang among papa, di ba? mga dagko naman giday mo. Pasensya na. Nahibaw naman siguro mo sa among sitwasyon ni mama ninyo. So, graduating ka na di ay, Carlo?
Oo pa. Oh, niya. Dawatan eh. Kwarta? Graduation gift na ko nimo. Kuang pa na sa pila ka tuig nga wa ko makasustinto ninyo. O sige na, dawatan na. Pa. O, di pa'y iPhone. O, di. Ngit-ngit pa lagi. Asa ni si mama? Tingalig nila kaw. Ma! Ma! Abot na may ma! Ako tanahan sa kwarto, kuya. Sige. Magpasiga ko sa mga sugabi. Kuya! Kuya, tabang! Si mama! Justin! Ngano? O sinita mo ni mama? Dunay appendicitis si mama ninyo o kinahanglan siyang operahan as soon as possible. Dok, Unya after sa operation, naa say mga ongoing nga tambal nga kinahanglang tumaron. Kuya, asa man tag kwarta ini? Unsay gibuhat nimo dinhi sa amo? pa. Pasensya na ha, pero nagkinahanglan kong tabang nimo. Wa na may laing kaduulan ko. Unsay buot mo ipasabot? Pa, kinahanglan nga maoperahan si mama og wa mi kwarta nga magamit bayad siyang operasyon. Ingon man sa mga tambal nga iyang kinahanglan human siyang operasyon. Unsa? Pa, pamaluoy ka. Nagkinahanglan kong tabang nimo. Mahimo ba? Pahawa na dinhi. Wa ko'y ikatabang nimo. Wa ko'y obligasyon nimo kay dili ti ka anak. Gipangortahan man tingali ko ninyo sa imong inahan. Unsa? Pahawa na dinhi, ha? Ug ayaw na pakitag balik. Salbahis ka! Gabaan ra ka na mo! Gabaan ra ka! Wa ako magdahom nga maotoy akong madungugikan sa akong amahan. So kadatong hitabua, didto ko nakasabot ni mama kung anong dili siya ganahan nga may laila namo ang among amahan. Tungod kay wa gyud siya pagbati namo isip iyang mga anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pwede bang makasuhan ang among amahan sa iyang pag-ilad ni mama sa una? Iya manggong gipatuo si mama nga ulit tao siya bisag dako di siyang minyo. Makapasaka ba gihapon mig kaso niya bisag pila na katuig ang nakalabay? Ikaduhang pangutana. Makapugos ba mi niya sa paghatag og suporta namo sa akong igsuon? Asa mi pwede mo duol? Lisod manggod ang among kahimtang. Parehas ra mig working student sa akong igsuon. Ikatulong pangutana. Wa mi ingon anak kada kong kantidad alang sa operasyon ni mama, ingon man sa iyang mga tambal. Doon na ba'y program ang gobyerno para sa parehas namo og sitwasyon nga tabangonon kaayo? Asa mi pwede mo duol aron malibre ang pagpaopera sa mong inahan? Doon na ba? Ikaupat ug katapusang pangutana. Sa among last nga panagkita, iya naming gininay sa akong igsuon nga dili ko numi niya anak. Makasuhan ba siyang apil anak kung mapamatud-an nga anak yuday mi niya? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suluran, Carlo. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problemang may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana ang mga nagmaoy na broken hearted di na ta makiusa ning buwag-buwag ha kay 2024 na ang kanang mga buwag-buwag 2022 ra to bawal nang makiuso kanang mga gipangtagaan og tag 290
99 nga singsing, hoy kalipay mo oy, ay mo sige reklamo, may gani pakaslan mo, no? Ayaw mo materialistic kay kalibutan karon. Ang uban gani way singsing, uban nga gilive-in, no? Unsaon man nimong mahal kay nga singsing, nya kahuman biyaan ka kaysa anang maningkamot para nimo, no? Ay mo sige reklamo mga girls, kamo pod mga guys, no? Kibaw biya pod mo tuyo sa bayi, kibaw biya mo mga feelings na mong mga babae nga usahay kinahanglan mas special, no? So ayaw kanang balansihon taning tanan kay maggumo ni sinugdanan sa mga gubot gyud. Pero ang importante gyud, no, moral of the story, dapat tang makontinto, dapat ta nga dili ta mo look at the value kung tagpila, but atong tan-awon ang thought or ang gesture nga mauna kay unsa di mo gi-expect kung naglisod og trabaho, no? Kung mo na rin habilin sa sweldo, mga ibritag mahal na. Mao sa gina red flag usahay, kay ang laki po, dugingon anak ka, di pataminyo, ay mundang ta. Di tampadayo na, mo na ninon, na viral, na trending. Nagbasa mo ato guys, no? Anyway, ang tanan nga mga problema, lumalabay ra, og naa pa maganitay gibati karon ipadala ng inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. Imong kauwaw, natay mga problema tanan, no? But greetings, thank you, and shout out sa tanan akong likers and followers sa Elaine Tantenko Bathan sa Facebook, no? Katong mga wa pa naka-like o naka-follow para magkita-kita ta, bakibaw mo kung say naong aning bayhana, no? Kung say naong aning tingugang, alingugmog ba ni? Betan aon tani na radyo ko sa Facebook, guys, no? Thank you kayo, na-appreciate sa tanan mga mo like ug mo comment. Ako yung paningkamutan mabasa ang inyong mga comments ha, ug ang inyong mga messages. Thank you kaayo. Sa di ko maka-like ug press, but ako nang sulayan gid ug basa every time I will be on air and on board. Thank you also sa mga likers and followers sa DYHP RMN Cebu ug sa mga naminaw sa ilahang balay, tindahan, sa ilahang auto, mga taxi drivers nato. Kumusta mong tanan? Ay mugkalaay, busy kayong mga kadalanan labi na diri sa Cebu kay hapit na gyud ang Pista Senior, no? So ato ang letter sender karong adlaw, tawgon nato sa pangalan nga si Carlo, kabata pa, 16 years old, taga Cebu City. Ang iyahang drama kay iyang mga pangutana kabahin man gyud nga I think sa iyahang pamilya, no? Kay murag ang ilahang papa, murag gibiyaan sila, nag-search sila social media, unya usahay scam, unya naay nagpaila pod nila nga kaila kuno nila kaila sa ilahang papa, unya medyo di manindot ang nahitabo, no, sa ilang pagtagpo. So mo ni ang mga pangutana. Pwede bang makasuhan ang among amahan sa iyang pag-ilad ni mama sa una? Iya man gong gipatuo si mama nga ulitaw siya, bisag dako di ay siyang minyo. Makapasaka pabagihapon mi og kaso niya, bisag pilap na katuig ang nakalabay. Okay. Ako, well, dili ko ganahan nga mukiha patungod kay giilad ang imuhang mama. Kay I think ang imong mama pod, you know, sakit na kayo na ang ato pa ng balikon ba. But, ang akong gusto og mukiha mang ganita is ato siyang himuong amahan ninyo nga dapat ilhon mo niya isip anak og mubarog siya sa iyang responsibility, sa iyang responsibilidad ug mga tulumanon ug obligasyon ngadto ninyo. Diha ta mukiha, no? Kay mag-unsa man kung ato siyang ikiha nga giilad nga wa man siya dili man na mahimo, dili man nato siya ma-push sa iyang kanang responsibility, no? Dili ko ganahan anak, mas ari ta diri mag-focus kay makakuha pa ta og kwarta, matabangan pa mo, no, nga makatiwas mo og eskwela, ma-ensure ang inyong future, and forever siya nga ma-reminded nga naa siya'y obligasyon sa iyang pagpangilad,
nga tungod sa iyang pagpangilad sa imong mama naa mo ug sa imong igsuon nga di mo niya pwede ilimod kay kinahanglan siyang mubarog, kinahanglan siya nga muhatag og ayuda ninyo, no? Ikaduhang pangutana, makapugos ba mi niya sa paghatag og suporta namo sa akong igsuon asa may pwedeng moduol? Lisod manggod ang among kahimtang parehas raming working student sa akong igsuon. Munay akong giingon nga kinahanglan diri ta mo focus. Especially nga nag-build pa mo sa inyong future, amahan siya, kinahanglan siya mo take responsibility sa iyahang pagpangilad sa imuhang mama nga nagbunga og duha ka bata. Nga dapat siya muhatag yun siya og suporta ngadto ninyo kay siya man ang amahan sa may inyong papa. So dapat muhatag siya suporta. Pwede gyud mo makapugos. Yes. Kay kung di siya madagstorya, korte, mo, sulti niya nga hoy, hatag og suporta sa mga bata. Ikatulong pangutana, wa mi ingon anak kadakong kantidad alang sa operasyon ni mama. Ingon man sa iyang mga tambal. Duna bay program sa gobyerno nga parihas namo og sitwasyon nga tabangonon kaayo, asa man mi pwedeng moduol aron malibre ang pag-opera sa akong inahan. Duol mo, I don't know if you're member already sa Ako Bisaya, no, nga party list, grupo, pwede kita mo duol, pinaagi sa mga suporta og pagtabang ni Congressman Sani Lagon. Naana sila programa, so pwede gid mo kaduol dito for financial assistance. Naapoy mga government hospitals, mga malasakit program ni Senator Bongo, na ang lain-lain pod nga mga congressmen no diri sa Cebu City or adto sa Vicente Soto Hospital na agi mga cases nga charity nga pwede makakuha tag financial assistance or even sa DSWD, ha? Ikaupat ug katapusang pangutana, sa among last nga panagkita, iya naming gi-deny sa akong igsuon nga dili ko nomi niya anak. Makasuhan ba siya appeal nga kung mapamatud-an nga anak gid mi niya? Ang akong pangutana tan-awa kun yung birth certificate, no? Ug naa ba iyahangan didto ug kung ni-acknowledge ba siya? Kay kung naa, di gina niya malimod. Kung dili, gani, magpa-DNA test ta, no? Tanaw na to, mag-deny pa ba na niya, parehang magdugo, parehang mag-DNA, no? There are many ways, ang ako ayaw mo give up, kay naamoy katungod nga mo demand sa inyong papa og suporta. Di man kay siya mo angko ninyo, bahala na. Pabarugas siya sa iyahang gibuhat sa imuhang mama o pabarugasan siya sa iyang responsibility ninyo. Ayaw og give up. Ana, pwede ka mo duol sa public attorney's office dinha sa Cebu City para magiyahan mo, matabangan mo nga makakabot pod mo sa inyong katungod isip mga anak. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.